As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Iampo nato nining santos nga misa ang tibuok kalibutan nga magpatunhay unta sa kalinaw, hustisya o kabalaan sa kinabuhi, labi na gid dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga remaining slots karon, hatagan unta sa grasya nga ilang gikinahanglan alang sa kalinaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, hingpita kanunay dinhi kanamo ang sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, aron kami nga imong gibag-o pinaagi sa bunyag nga balaan, makapamunga og daghan ubos sa imong panalipod og makadangat kami sa kalipay sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlaw ipapahulay, hapit na ng tao sa lungsod, miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudeo sa daghang mga tao, nangasina sila og mishupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan nidugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudeo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudeo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumian sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudeo, nalipay sila ug gidahig nila ang mensahe sa Ginoo
ug kadtong gipili alang sa kinibuhing dayon nahimong magtutuo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihuluhugan sa mga Hudeo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babaeng dili Hudeo nga mahadlokon sa Dios aron lutoso nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonyo. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini, kay moadto man ako sa amahan, o buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang saad ni Kristo kanato nindot kayo, nga bisag unsay atong pangayoon sa iyang ngalan, iyag yung buhaton. Lingi ako no imong tupad, yung nahitabo na nimo, nga ang tanan ginimong gipangayo, gihatag yun. Nahitabo, no? Kadugay na nimong nangayo nga mausab ng imong bana, wa gyud nausab. Kadugay ng nangayo usbana nga mohilom na nagyaw-yaw yang asawa, wa gyud mohilom. Ana, kadugay na nimong nangayo nga mabuutan ang imong anak, na hangtod karon ni samot na Hinoon, ni suyop na Hinoon. Kadugay na nimong nangayo nga moasinso inyong pagkabutang, na naputos na nos utang. Kadugay na nakong nangayo nga mahurot ning palit ang sklat, na hinay na ginoon kayo. Nakadawat man untag ayuda ang kadaghanan, o man. Ano ba? Unsa man day pasabot anis Ginoo nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, akong ihatag kaninyo. Wa ni siya magpasabot nga ang atong gusto maoy masunod. Kung mangayo ta bisag unsa, ato gyung siguroon nga ang atong gipangayo gustos Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo nga malipay gyud ta. Mao ginay number 1 niyang gusto, nga malipay ta, to share His happiness. Mao man bitaw nga ang una gyung gibuhat sa Ginoo nga tao, didto gid niya gibutang sa paraiso, kay ang gustos Ginoo malipay ta. Ang Ginoo sad mga igsoon, nahibaw sad siya nga kun ang ato ganing pangayoon kanang atong gusto, unya sukwahi nas gustos Ginoo, magkalisod-lisod gyud ta.
Ngilingay mong tupad ina wa ka magkalisod karon. Ngutana ba ina wa ka magkalisod? Daghan kay natong naglisod. Ngano man? Kaya ngatong gipangayo ang ato mang gusto. Unya kundi ra ba ihatag mamugos gyud ta kana bang gitawag og by hook or by crook. Kwaon ko gini sa maayo og sa dinautan nga paagi. Mao na kana rong nanagan sa politika, nya gusto gyung makalingkod. Nya ang Ginoo dili gusto nga sila'y molingkod. Nya ilag yung pugson, mao nang mangita gyud paagi, manikas gyud, moatake sa ilang kontra, aron lang gyud ma-preserve. Magkalisod-lisod na sila. Unya dili ra sila mo'y magkalisod-lisod. Naglingkod man na sila position of trust and service, magkalisod-lisod sad ang lugar nga ilang gilingkuran, ang nasod nga ilang giatiman. Kumusta mga atong nasod ron? Nagkalisod o nagkaarang-arang? Tungod na kay daghan tag mga politicians nga naglingkod ron nga wa sila'y mandato sa tao. Dili sila mo igipili is Ginoo pero namugos gyud sila. Naidaghan diya gamit ang panikas panahos eleksyon, vote buying, graft and corruption o kanini ang dagdag bawas. Naana tanan, di lang ta kapinpuin kay may sad kay na silang modipinsa pero ang timailhan magkalisod-lisod ang ilang gilingkuran. Ako sa akong nahinumduman sa nag-midterm election man ta, sa ato pa sa term sa presidente 6 years, inighuman sa 3 years na ay midterm elections para sa mga positions nga tagtulo ka tuig, Senate, Congress. Unsa may akong mahinumduman atong niaging tulo ka tuig, ang sikat gyud kayo ato kana gyung siging hearing diha sa legislative departments nato, siging hearing, siging contempt, siging kana ganing o say nga nang papriso ana ni resulta sa impeachment sa Vice President, sa Congress, impeachment ito sa Congress, ni resulta sa pagpadala ni former President Rodrigo Duterte ngadto sa kanini ang sa tong tuana dito The Hague sa Netherlands, sa ICC, kadtong pagsigig bungkag atong lugar sa KOGC, nagrally na gani ang Iglesia ni Cristo kay di na sila kauyon atong mga mobs. Kining tanan nga nahitabo nga murag highlighted atong panahona sa first 3 years aning ato karong administrasyon, akong tan-aw pulos ra gyud personal agenda sa mga partido. Gitawag na nato sa kotisyon pamulitika. Politika ra gyud ba? Dili para sa nasod. Unsa may atong problema sa nasod? Kagutom, kaning siging baha ug mag-uwan, porting baha, kining unemployment, kining drogas, kining atong mga immorality, kining ni ang graft and corruption, na di na gid ta ka kuha og mga dokumento diha sa publiko nga di ta mohatag og bayad. Kanang mga inana ba? Mao ni atong problema. Kining atong mga violence, pinatyanay, mao na atong problema. Mao na gikinahanglas mga tao nga naay peace and order, justice ug naay development sa atong nasod. Dili ng pagsigig sakas utang sa atong nasod. Mao na diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pablo gikasinahan kay ang mga Hudiyo sa una sad mga leaders pamulitika kaayo. Nanagani tao nga murag humot kaayo mga tao, ila dayong daoton niya kay si Kristo na humot mas mga tao, gilansang sa krus, gipatay kay murag mao ni mo puli nato da. Pulihan tas atong pwesto ani, pamulitika kay ba? Pero si Kristo nagpadayon sa pagsangyaw. Si Pablo sad og si Bernabe nisikat nas mga tao, matud pa diri gikasinahan, gihulhugan sad ang mga katong mga dili kayo magtotoo og
gilutos nila si Pablo. Pamulitika gihapon. Pero ang nakanindot, si Pablo o si Bernabe, matud pa sa atong unang pagbasa, nagpadayon sa pagsangyaw. Kay nga naman, ang ilang mandato gikan sa Ginoo. Matud pa nila, gisugo mis Ginoo, og magbuhat miani kada adlaw. Nya di man mo mudawat dinhi, aadto mis lugar nga mudawat namo. Sige lang gid sila buhat. Gilinga imong tupad. Ing na gisugo kas Ginoo. Pangutan na ba? Basig siya ra na gasugo-sugo niya. Nga mosimba ko kay birthday nako. Unyagwa na birthday, di na lang sad ko mosimba. Mosimba ko kay na ako'y problema. Ana, ikaw ra jud gasugo-sugo nimo. Basin unya og wa kakahibaw nga ang Ginoo day nagsugo nato nga pag-ampo kanunay simba nya og daghan pang mga sugo. Diri sad sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, Filipi, wa ka kailan ako. Ang akong mga buhat mo'y nagtug-an kinsa ko. Kay ang akong pulong ug buhat dili ako iya sa amahan. Kanindot unta no, matag-usa nato maginikanan man, mapari o unsay atong katungdanan sa atong kinabuhi karon. Ang atong pulong ug buhat magpakita gyud nga gisugo tas Ginoo. Nindot kayo no? Og unsa may mga buhat nga sugo sa Ginoo, mag-una ginang gugma. Ngilingi ana sa imong tupad. Ing na sige kag higugma everyday. Ing na kuno na in English sad ba ing na sige kag higugma everyday. Kinsa gid ninyo dinhi nga karon Sabado na marono, gikan adtong Lunes lang. Gikan atong Lunes, wa gyud makayaw-yaw dito sa inyong balay ta sa kamot. Kanang wa gyud nagyaw-yaw ba? Sige ra jog higugma everyday. Jutaya, duha ra man kabuk ni isa mo di ba sa gana bakakon. Anang ngano man kay nalimot ta nga ang gugma di ay sugo din as Ginoo. Og maura ba nay kinadak ang sugo? Kinadak ang sugo. Atong iampo nga ang atong mga politicians ang nidaog og ang nangapildi maghigugmaay unta, ipakita unta nila kay kadto manggong nanagan unya napildi, di man sila kalimod nga ni presentar sila sa ilang kaugalingon kunuhay as servants of our country. Pero doon nalay servants nga official na asay unofficial. Ang official servant sa atong country kadtong gipili panahos eleksyon, gibutaran sa mga tao. Kinsa may unofficial ang wa butari. Pero pulos na sila in quotation nagsangyaw kunuhay panahon sa kumpanya nga moalagad. Ang kuyaw ug ang napildi karos eleksyon maghilom-hilom na lang din agyon mo alagad. Mga buangon mo, mga bakakon. Ug ang pinakangilad kung ang napili di sad mga lagad magsigir sag pangurakot mosamot gyud kabuangon. Ako giordinahan ko isipari, badlunga ko ninyo kung dili nako magbuhat sa gisugo sa Ginoo nako, kay nagpa-ordain ko pagkapari tungod kay sugo sa Ginoo. Buwag magay ko atong akong uyab, minyo ng tamiato akong gibuwagan kay dili ni self-pity ang ako. Dili ni self-pity. Ako lang yung gisulti ba kay sugo lagi sa Ginoo. Mo nang uwaw kay tanan kung sa akong pagkapari magsigin ako paningkamot para sa akong personal. Ayaw na lang kong sulti-sultihi. Ang imo na lang tupad lingi ay na tanaw ni mong Padersiano, pari pa na siya. Hing na ko no. Hing na ba? Pangutan ba? Kamo lang, chismisa lang ko ninyo. Chismisa ba? Hing na tanaw ni mong Padersiano, pari na siya. Ang iyang mga pulong o ang iyang buhat, pari pa na.
Kaya narabay mo comment aning ako, kining akong wali, moingon sila, unsa man ka pader, mura naman kag politisyan. Kaya maghisgot ko kog politics, ako lang nang gipahaom-haom ba ang atong ebanghelyo, ang atong pulong sa Ginoo ngadto sa sitwasyon sa atong nasod, kay naaman ta sa kanang kalibutan. Nya usahisan magsikog hisgot aning slat, magsikog baligyag slat sama karon. Baligyaan tamog slat kay daghan pa man kaini ang atong GHDP na pay 23,495 ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya di lang gyapon mo mupalit ani. Unsa man ning akong pagbaligyag slot para itabang sa atong simbahan ang slots, para sa mga kabos, para sa mga projects nato, mga bayrono nato. Unsa man nagpakita ba ni sa akong pagkapari o sa akong pagkahingwarta? Kamo na lang hukom. Unya kung nagpakita ni sa akong pagkapari, kay ako ning idapat, ato ning idapat para sa atong simbahan. Unsa may inyong buhaton sad isip mga anak sa Ginoo? Mutabang mo, musuporta mo o magbaliwala lang, didma lang? Suporta o congratulations sa mga nisuporta, ato silang pakpakan. Praise the Lord. Kamong gasigig sunod nako, mga 250,000 naman yung subscriber nato sa YouTube. Congratulations sa inyong suporta. Kaysa pagsige ninyong sunod, kada adlaw inyong gipalambo ang pulong sa Ginoo nga akong gisangyaw, kining mga homily, kining misa. Nya i-share ninyo, i-share. Sige lang yung share kada adlaw kay makatabang sad na siya to spread the good news. Sa una ang mga apostolis maglakaw-lakaw sila, magsige sila baktas. Init kayo, abog kayo, kuyaw kayo. Aron lang gyud masangyaw ang maayong balita. Karon mulakaw gyapon ta, unya gamiton sad nato ang social media. I-share kaysa magsige lang tag-share anang ila dihang siging away anang politicians, siging pakita anang ilang mga lawas, mga laway kaayo, nya ganahan sa kitang mo share anang mga sugal nga naas internet, siging share anang sugal, daghan na kayong nangabuang sa sugal, daghan na kayong niduol nako kay wa nay mga kwarta tungod sa sugal, nakautang ang ilang bana, nakautang ang ilang mga anak tungod sa sugal. Luoy kayo. Mas may pagkini atong spread ang good news dinis atong humili. Bahala nagway lami usahay pero maoni ang makahatag og kalinaw og kalipay. Ikaduha sa gugma kanigiyong pag-antos. Ato ginang itudlo og puy-an ang pag-antos. Kay ang tao nga kamaong moantos para sa iyang isig ka tao, mao gyunay magpakita nga sinugo siya sa Ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad ning na malipay kag paantoson. Mangutan ay na malipay kag paantoson. Malipay gid unta ta. Ug maunay atong pangayoon sa Ginoo. Ginoo, himo akong lig-on sa pag-antos. Mo na si San Vicente Ferrer, si San Roque, San Isidro Labrador, tanan nga mga santos nga atong gipasidunggan, labaw na gyud ang mahal nga Birhen Maria og si Jesus, champion sa pag-antos. Og diha nato nakita nga sila sinugo gyud Ginoo tungod anang pag-antos. Ang sala mga igsoon di gina nato masulbad kung way pag-antos. Niya mo abot na ko dinhi, nagdepresyon, pader, mura man ni gisaniban sa laing espiritu, niya inig istorya-istorya ra nako, daghan kay sala, gapuyo-puyo, ga premarital sex, way rosaryo-rosaryo, way simba-simba, hangtod nagdepresyon, amura naggiyawaan, nako balik sa pag-ampo. Unya ayaw pagsigig kahadlok anang pag-antos, antosa na. Sakit kaya kung lawas pader, antosa na. Mamatay na tingali ko, antosa na. Unyag mamatay ko pader, misahan ta na. Ana, kasimple ra na. Sige kag reklamo diha, maura mangyapon ay ending.
Ana, nindot no. Unya, daghan kay ni anhi dinhi ana sa akong kinabuhi nga isipari, daghan na kay ko gitambagan. Ang nisunod 100% kadtong niingon antuson ko ni pader, din ako mo reklamo 100% nangausab yun ilang kinabuhi, malinawon kay sila karon. Wa mausab ang sitwasyon sa ilang kinabuhi, pero ang ilang gibati nangausab. Gani ang uban og di gyud uban kadaghanan sige na sagpalit na tog slat dinhi. Pasalamat sa Ginoo. Kay mosunod tas Ginoo lagi sa promise ni Kristo, basta sundon ko ninyo bisag unsay inyong pangayoon ako nang ihatag, ug unsa man gay nindot kay pangayoon, kalinaw, kalipay, katagbawan, bisan pag naatas taliwala sa kagubot og kalisdanan, ang kalinaw ug ang kalipay, katagbawan ug kabalaan sa kinabuhi pwede ginang mahitabo. Ngano man, the peace, the joy, the holiness come from God, not from the world. Mo nang dili na ikahatag sa kalibutan, ang Ginoo ray mohatag ana. Bisan pag naakas taliwala sa pagtorture nimo, ang Ginoo pwedeng mohatag og kalinaw, the peace that the world cannot give. Kana bitang maghilak din hinako, muanhi din hinako, maghilak, iniglakaw ana, mag-smile na gid na. Kaya ang ako radyong itudlo, dawata na day, dawata na. Sus karon pa dir iniguli, tuwa na sa turo akong bana, hubog na sa turo, nya magyaw-yaw ra ba, mangulata ra ba usay, dawata na, smiling na kay siya. Nindot ng padano, kana raman day sikreto. Iglakaw, mingon ko, bunog yung karon. Pero nabunog siya nga malipayo na. Di na siya suko. Si Kristo sad nabunog para nato nga malipayon. Gani, nangasamad siya from head to foot nga malinaon. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga nahigugma pag-ayo kanato ug moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang presensya ni Jesus nga mao ang atong kamatuoran, mabatyagan pinaagi sa atong buhing pagsaksi ug panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang pampublikong mga opisyal mangulo sa katawhan diha sa paaging maangayon, malinawon ug mahiusahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang dignidad ug ang paglaom sa kinabuhi mahibalik ngadto kanila nga gipasagdan ug wala tagda sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga biktima sa pagpanglupig, sa katapusan makabaton na sa hustisya, kagawasan o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuohong nangamatay makasulod na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Dios among amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa mga gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagbayaw adto sa Ginoo. magpasalamat kitas Ginoong atong Dios. Ay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na o sa kakalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo banhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang Sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo,
apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you will go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo sa nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhato namo aron paghandom kaniya makadugang unta sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung ang ato gyong buhaton mao ra gyud ang gisugo sa Ginoo kanato diha sa paghigugma ug pag-alagad ug pag-antos sa atong isig katawo. Salamat sa nahigugma nato dinhi nga nagsigi pagpamalit og slots. Padayonon ni nato kay last na lang ni natong mga slots o ginaot nga mahurot ni karong buwana. Mularga ra ba ko Amerika whole month og madayon buhi pa ko June 2 to July 2 wala ko din his parokya. Nyag di nakabalik nga buhi ato ta magkita sa langit. So muna hotdan ninyo palit kay din ako mamaligyag slot hangtod moabot ang hukom sa Dios, no? Hotda na lang ni. Ang atong SBF DAG, 3,224 pa ka slots, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sad nga God's Healing and Deliverance Powers, tag 100 pesos per slot, napay 23,495 ka slots nga available. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nga padayon mo support ha sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe aron mag-anam og kadaghan ang atong mga kaning maka-share ba sa atong pamalandong. Nya maka-income pud ang atong parokya
para magamit nato sa atong charitable expenses o makalikay sa most mga scammers. Ang atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Mao ni ang atong official Facebook page. Para sa akong mga followers diha sa United States of America, kung moanha ko karong June 2 pohon, maura ni ang mga lugar nga akong mabisita, sumala sa niimbitar, nakaunag imbitar. So, Dallas, Texas, Houston, Texas, Spark City, Nevada, New York City, Sacramento, California, Cerritos, California, Merced, California, o naday bag-o kuno karon na ila sa ning gi-arrange sa Fresno, California. So, kung naa mo dool-dool aning lugar, kontak lang mo nako sa akong messenger or sa akong text aron matagaan ta mo og specific location kay para makita-kita ta. May lang na makita-kita ta, di na lang ko anang suroy-suroy, tabi-tabi lang ta, magchika, machika-chika. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Ang tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong